Sa laing balita, gipahigayon ang dry run sa fluvial procession sa imahe ni Senyor Santo Niño uban ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy ug kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño. Ini ang report ni Alan Domingo. Kini ang passenger vessel nga himuong galyon nga kasakyan sa imahe ni Senyor Santo Niño. Mas dako kini itandi sa nakalabay mga galyon nga gigamit sa fluvial procession. Gisuwayan dayon kini pinaagi sa pagpahigayon og dry run sa fluvial procession kaganinang buntag. Gisukod ang oras sa pagpasakay sa imahe ni Senyor Santo Niño uban ang mga imahin sa iyang mga ginikanan, Birhen sa Guadalupe ug Senyor San Jose. Alas 6 sa buntag girakdang mobiya sa Navforsen ang galyon uban sa panon sa mga mosalmot sa prosesyon. Misabay usab ang masakyanan sa Philippine Navy o sa Philippine Coast Guard isip mga Sea Marshals. Mga kapuso on board ta sa galyon nga sakyan sa imahin ni Senyor Santo Niño ato sa fluvial procession. Din gisubay karon ang ruta sa prosesyon sa Mactan Channel ato makita ang sea asset sa Philippine Navy o iconic structure sa Cebu-Cordova Link Expressway o CCLEX. Milagbas sa CCLEX ang galyon, kutob sa Kawit Point ug dayon mi U-turn padung sa Pier 1. Matod sa Philippine Coast Guard nga naabot nila ang gidagdang oras sa gikusgon nga 5 knots. Overall naman, commendable naman ang atong dry run. We're able to perform and we're able to achieve ang atong targets, particularly in the timing. No? Giklaro hinuon ni Captain Jerome Luzada nga aduna pa kinahanglan nga plansahon sanglit wa pa man muuban ang mga participants nga mao ilang gustong mahanay. Nasayran nga sa pagkakaron, aduna pay 100 ka mga participants ang nagparehistro sa Philippine Coast Guard nga mosalmot sa fluvial procession. Medyo pipila ra ang naka-join kay our other vessels are still arriving coming from Manila. And then ang uban is ongoing pa ang preparations. Unta, ang scanning silang mga wala naka-register last year, magpa-register na po doon para smooth lang ang atong flow sa atong fluvial. Samtang subling gipahibaw ni Father Jules Van Almires ang media liaison sa Basilica nga sa adlang Huwebes, Enero 15. Ang traslasyon inay sa naandan nga Biyernes o Bisperas kapistahan. Kini aron mahatagan og kahigayonan ang mga devoto nga makahalok sa imahin sa balaang bata. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.